I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ni ini ang nitabo. Pagdali, Hercules. Pasudla din siya ug dad-as ako atubangan. Matuman! Insigida! Matuman! Don! Tolo! Kajot, masaya ka. Wa ko magkinahanglan sa wa ko magkinahanglan sa imong basahe. Ang akong giingon nimo nga pasudla ang bisita ug dad-as akong atubangan. Kwe horror! Masaya ko hodol. Wa ka kadamog. Pagdali, insigida! Matuman! Don! Tolo! Ke hodol! Ay, kinsong kang nangita na ko. Si Delilah nakaha ka na. Ang mahal og pinangga kong Delilah. Ang bugtong hinungdan sa kong pagbalik ining dapita. Don Toro, Uy, ikaw. maayo kay wa ka pa malimot nako. Ni alagi ka. Una sa tanan, ipaila kong akong kaugalingon nimo. Ako si Janina, young and available. Janina. Ate, takla? Oh, sabag gipulaan ka na sa pagduwa? Kakapoy, naku ate, uy. Dali, kitrapuhan di kasi mong singa. Salamat ate. Uy, sa pa yan, Gian. Ate, takla. Ngutana, Gian. Unsa man na? Ani, natapuyo sa plaza, ti? Ambot, Gian. Wa pa ko masayod. Gamay na lang atong kwarta. Huwag kinahanglan nga makita akong trabaho din eh. Eron makabatong tagdesenteng kapuyan. Ug makakauntag katulo sa usa ka adlaw. Trabaho? Wok? O, Gian. Nakadungog ko sa inyong gipanagsultihan. Ha? Nangita kag trabaho? Nangita kag kapuy-an? Oh, miss. Dili man ka katapulan. Dili. Dili kay labtanon. Labaw ng dili. Kamao ka sa mga buluhaton sa bay? Kamao kaayo. Kun mao, ako ang tubag sa imong problema. Unsa? Dili, sud mo sa akong panimay. Dili kaayo ni gamay. Di sam kay ni dako. Pero, hamugaway na ang akong pagpuyo dinhi. Ilabi na kay nag-inusara na lang ko. Maura ni importante na ako sa pagkakaroon, Miss Lalat. Ang desenteng kapuyan. Huwa ko mag-apa sa sweldo kay mangita lang ko og laing trabaho. Well, bakante man ang pikas kwarto. Baong adto mo dito matog. Salamat kaayo. Salamat kayo, Miss Lalat. Ingon, Gian. Salamat, ti. Time pa. Igunsa man mo ning batang abnormal. Mahimo ba, Miss Lalat? Muhangyo lang ko nimo. Unsa man? May pangan ang bata. Siya si Gian. Dili ko siya unsa. Pero sama na sa akong igsuon ang pagtagad niya. Og labaw sa tanan, dili siya abnormal. Tatarong man utok, Gian. Titilalat. Okay. Pero mauna to ang atong sabot, ha? Imo ang tanambuluhaton dinhi sa bay ug malibre mo sa pagpuyo dinhi. Nakasabot? Oh, miss. Nakasabot kaayo. Og puslan man yan ni ana mo. Gusto kong manghugas ka sa plato. Kay wala tayo magamit. Pila ka adlaw na kung wa makahigayon sa pagpanghugas. Og paghuman, magluto ka aron makakaon na ta. Oh, miss. Sus! Huwag ikalaw sa munisipyo atong budbud bay dokyo. Dali kayo nahurot. Kinaham ko na atong kalami ang budbud na atong gitinda bay. Bay. Time para good night. Kag ganihan lagi ko kabantay ni mo. Magsige lagi kag tingsi. Nya, maghiko-hiko pag yan. Gikilig ka? Ha? Ngano? In love ka? May gikaila kong bayis bla sa bay, murag anghel ang beauty. Ug hangtod karon, di siya mawa sa akong panumduman. Oh, patay. Naigo.
Naigo ka na sa pana ni Cupido bay. In love na gyud ka. Ha? Ako? Ilang? Oh, bay Dukyo. Iyong anak pag yun mainlabay, kiligon. Unang first time pa rin may bati kong yun ni bay. Pagbati nga dili masabot. Pero lame. Pero bay, wait. Saan na lang si Lalat? Ah, gusto. Si Lalats. Uyab naman ka mo, ha? O bay. Unya, manghita kag lain? Si Lalat nagyapon na niya sa kundugan bay. Pangandoy ko gyapon nga usan yung mga dawa. Dadon ko siya sa altar sa kamyon. Og magtukon mig malipayong pamilya. Unya, unsaon man imong bag-o nimong gigkaila, ha? Nga na magpakilig sa imong dugan. Ah, ambot. Wa ko kasabot sa kong gibati. Pero gwapa kay bayhan na taon. Katong nga nag... Ano ba? Takla. Oh, imposible yung murigino to siya nako. Usa ko siya kagwapo. Charming pa. Unsa may imong itanyag kanako, Janine? Ay, Don Toro, labing siguro sa imong pangidaron karon. Maglisod ka sa pagbalibad sa akong itanyag nimo. Unsa man ka na? Ako nga usa ka batan-on og gwapa. Gusto makigminyo nimo? Unsa? Ug kun makasal na ta, andam kong itukyan nimo nga akong lawas ug kalag. Don Toro, Nagbinuang ka ba? Kataw-anan ang imong gisulti. Nalingaw ko. ansa? Don Toro, seryoso ko. Uwa ko magtiaw. Mao ba? Unsa man, magpakasal ka na ako? One time offer lang ba yan niya? Ug dili na masubli pa, Don Toro. Don Toro? I'm sorry, Janina. May dilaylan ako sa kong kinabuhi. Dilayla? Kinsa siya? Ang babae nga natingban sa kong gugma. Og siya ang hinungdan kung nganong ni ako karon og mibalik dining dapita. Unsa? Din ka? Ay, gisuray ko lang ako higala nga si Don Toro. Miadto ka dito nga wa manangid ako. Oy baya, magsilos ra ba dahin ko, ha? Bogart, why make selos-selos? Dali noon, kuyog na ko. Angkas na yung sa motor. Where are we going? May order nga parokyano nato og ikaw maoy mo deliver sa butang. Aron way problema. Bogart, Ah, unsa? Oh, bay, suwat gikan sa Mindanao. Kang Nanay Maria Picat siguro ni. Dugay lagi mi siyang miuli, bay. Ah, busy siguro kayo dito? Yun na, basahan na ito suwat, be, basahan, be. Sige, basa, bay. Kay, maminaw ko. Ah, ig-agaw kong gwapo, po'y rabuyag nga dokyo. Uy, di ka man na yung si Agdaw, bay. Oy, gikang ni sa kong agaw. Si Jigo Castro. Bida. Ang anak ni Tia Maria Makiling. Padayon na itong basa. Sige, bay. Ay, kani, kumikal man eh. Gisuwat ko ni Lunes, nabot pagka Martes, mabasa pag nimo pagka Merkulis. Og masayo na kapag Huwebes. Og naligsan ko sa kariton ang imong nanay Maria Picat ni atong Biyernes. Na hospital pagka Sabado. Og namatay pagka Domingo. Bay, ni katawa na ka? Bay, Namatay sa... patay sa nanay ni mo Maria Picat, bay. No, dili tinuod. Bay, dawata lang tinuod, bay. Dawata ka maturo na patay na sa nanay Maria Picat. Pagka di malas akong nanay Maria Picat, way dungog! Kamatayo na nga, naligsal ras kariton, namatay! Bay, iyaan bitaw ni mong si Aning Maria Makiling. Naliksay mo ganito sa Tratanilla. Patay sa... Dili ba mo? Mo run out ko, dili! Bay, Dukyo! Bay! Bay, Dukyo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!